Ang pagkabanhaw ni Jesus. Marcos Kapitulo 16 versikulo 1-18. Human sa adlaw nga igpapahulay, si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago, ug si Salome namalit ug pahungot kay moadto sila sa lubnganan aron dihugan ang patay nga lawas ni Jesus. Sayo kaayo sa adlaw nga Domingo, miadto sila sa lubnganan. Samtang naglakaw sila, nagpangutan anay sila, kinsa ang atong hangyon nga muligid sa bato nga gitabon sa lubnganan. Kay hilabihan ka dako ang nakatabon nga bato. Apan pag-abot nila didto, nakita nila nga naligid na ang bato. Buos sa misulod sila sa lubnganan ug nakita nila ang osa ka batanon nga lalaki, nga nagalingkod sa tuong dapit nga nagbistig puti. Nahadlok gayud sila, ug mingon ang lalaki kanila, ayaw kamo kahadlok. Nasayad ako nga gipangita ninyo si Jesus nga taga Nazaret nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, dali kamo, tan-awa ninyo ang gibutangan kanya. Ug mingon siya, lakaw kamo, saltihin ninyo ang iyang mga sumusunod labi na gayod si Pedro nga mouna si Jesus kaninyo didto sa Galilea, ug didto ninyo siya makita sumala sa iyang giingon kaninyo. Buos sa migawas ang mga babay sa lubnganan ug nanagan tungod sa hilabihan nga kahadlok. Wala sila'y gisultihan kay nahadlok gayud sila. Sayo kaayo sa adlaw nga Domingo nabanhaw si Jesus. Una gayud siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala nga iyang giabugan og 7 ka daotan nga espiritu. Ug giadtuan ni Maria ang mga sumusunod ni Jesus nga nangaguulog ng hilak, ug gisultihan niya sila. Apan wala sila moto o sa iyang gisugilan nga si Jesus buhi ug nagpakita kanya. Pagkahuman ni adto, nagpakita si Jesus pinaagi sa lahing panagway ngadto sa iyang duha ka sumusunod sa dihang nagapadulong sila sa kaumahan. Buos sa mibalik sa Jerusalem ang iyang duha ka sumusunod ug gisultihan ang uban nila nga mga kauban nga si Jesus nagpakita kanila, apan wala osab sila motuo. Sa katapusan nagpakita osab si Jesus sa 11 ka apostoles samtang nangaon sila. Gibadlong niya sila tungod kay wala sila'y pagtuo ug gahi ang ilang mga ulo, kay wala sila motuo sa gisulti sa mga nakakita kanya human siya nabanhaw. Ug mingon si Jesus kanila, lakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwali ang mayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga tawo. Si bisan kinsa nga motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo o pagahukman nga silutan. Kini nga mga ilhanan makita diha sa mga tawo nga nagatuo kanako, pinaagi sa akong gahong magaabog sila og daotan nga mga espiritu, magasalti sila sa uban nga mga pinulungan nga wala nila matuni, kon makakupot sila og mga bitin o kahamakainom sa bisan ansa nga hilod dili sila maansa, ug kon ipandong nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton, mga ayo kini.